Buongon? Bunga. Dili na mira ko lain tong Ah, meron. bunga ni oy. Dagko tuno nga. Purya buyag. Dagko dahon niya gahig naon. Purya buyag daghag bunga. Buyag. Karon pa kasi tagapas na gapas ay. Hae. Ah, wala. Sa gapas. Hala ka, gamay pa ng gapas na siya. Uy, Oh, manay gapas oh. diya punuan gapas mga bay, diya gapas. Oh, Gapas. da. Hala oy, purya buyag. Pure buyag. Gana nanguswad. Nagilapta na mo imong gapas do. Ay. Ginoo ko diya, sunoy sig agi-agi gihawon ka na mo ron. Dili ba na uy. Kasiksi ba pud nimo mulak ka? Kuha na, sige ka sa tangkal. Gaw. Ah, unsa man na diya tabay? Dili. Ah, pundo ra. Gripong. Ah. Oh, gripo. Sus, ginoo. Kaabot o buntod. Sa wala damha. La, gawag doon ka ana. Amay gani ka kagapula. Oo, bukad rin ba kayo lubot? Tay, labukan ta ana. La, kanindot sa bukid. Uy, kalami sa hangin. Samot pala gina ato sa gaw. Puring sa almohan to. Pinakabuntod yun. Okay, klaro tayo ng dagat at pinay. Kita ng bukid pa. Oh, lamia sa hangin. Binuo ko to. Ay, lubing putot, oh. Magbo, pero nagtagas, taas na ni siya, oh. Ay, salamat sa Ginoo. Nakaluwas na sa buntod. Kaya patag-patag namin mga bayo. Manamig tangas atong pila to ka steps? 100. 100 ka pina to. 100 kapin ka steps. 117. Wag gid nyo giitin, no? Kaitin ang last. Purya buyag. Oh, mo na ni. Oh, di anay mga lubi di ay butong. Oh, di anami. Ah, salamat sa Ginoo, di anami. Doay nangka nga ga putot-putot. Sus, kalami ra mang tunuan. Purya buyag. Oh, di ana daw ta. Hala, mayong hapon. Mayong hapon tagbalay. Mamasko mi. Mayong hapon. Si Inday Kabkab. Tagal ka na. Sa YouTube search lang. Si Ha, oh, unsa man na? Ma'am Lucia, Ah, balay. manok. May hapon, ma'am. Nay signal dire. Na? Signal? Okay, di aman tas buntod. Kasi maka-live ka. Sige daw, suway eh. Suway. Kaya mag-live ta. Wala, kalami sa hangin. Ginoo ko, kalami. Purya buyag. Lami sa hangin mga bay. Gahuyuhoy in taon. Pagkanindot nga mabuhi. Hala, Di ay butong to ara. Ah. Oh, sige, higop na mo sabaw. Da. Di bayabas dire, purya buyag. Purya buyag, bayabas. Tanawa dito. Ah. Ang kapato ato pura-pura. Ah, diri di itong pato. Gani mang labok managan gimi sa una ana oy. Ah, silang kabad-kabad gimig dagan ana. Akuruk-kuruk. Gigutom mo ginaklay. Gigutom mo sinakas buntod. Akuruk-kuruk-kuruk-kuruk. Dahil bayabas oh. Itong birahon. Dahil bunga mga bay oh. Asya naman to. Oh.
Kuha tag usa be kay tambal ko nuning upload. Good upload. Oh. Uy, hinog-hinog naman di ini. Bisa gagma. Itawag ko aning pipi. Aning bay, di man siya ka-istorya. Magsisinya sa namin duha. Ah! Di ada itu ya ipakita. Jangan gikulong man eh. Hala. May kidi mamahit, la katambok buyag. Hala katambok si Itoy. Atoy toy. Apir. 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 Ah. Jadi apa bagong kuan? Ha? Ah. Dia iba mga bay. Dia iba purya buyag dia. Dia. Naman hinog. Kuat ka. Kaya, hindi mo ako napandol. Oy, suko ng iba. Yung taas lang na, ubos gagmay. Butang sa inunan. Oh, lami bitaw ni hala, nangibot na ba ko? Nga? Lami sa inunan. Nari luyo. Gagmay man ang kauban, ani mo rin dinid ako. Sa taas ang dagko, makatkat ba? Hindi kay ang hangin buyag, oy. Sa Facebook? I-search. Hindi kab-kab na. Asa na yan? Daghan na kanang sakit katamusan. Kanang lahas nga dagko. Kasunod anang kuhan kanang ikaduha. Sunod ani dong, kining kaduha. Gahit na na. Sama na nag-wild ko man diha. Naarabay wild ba? Ay di na. Alayan ka na? Hayhayan na. Giibot man na o dito na nakunik sila brown. Kana dong, kana. Kana. Bakit nimo? Iskala ko na ba? Ay butong na gid na. Butong gid na. Unsa man sao na to? Ayaw kay. Kaya no sa busa. Dili this is na iyo ha. Hinay ha, kay basig maulo dos to gawad. Ala kalami ana isugnod oy. Yan na. Mayag ay guwan. Gahe. Gagmay kayo. Madalag ta anak. Kuskus. Ay gahi. Gahi Gahi na. naman. Gahi magubot. Gahi na o. Gahi na. Pero try ko no kung basin pwede ra ma. Yeah. Gahi naman. Dili na gahi gaw uy. Ano ako gahi. Ako nang tingala na. Kanang hayo unon. Oo, gahe na. Gahi ay na no. Katungtuang usa dong. Kung dito dapit. Kung dito dapit. Kanang usa. Hayo unon. Luyo ana. Walay ba ko Dek, katong sa kabulig sa luyo ana. hayo unon say nakaingon na ganito. Ang kasunod ani. Oh, kanang naa. Unay gitawag og balbangaan. Kana sulay daw na. Or kauban ra na sila, isuon ra. Try ko ng pigas eh. Pagpigas ko. Oh, kana.
Isalay imong tiil oh, na may hagdan oh, sa imong tiilan. Babaw, James. Naik. Hakak, James. Naihakak anang ibabaw sa imong tiil. Kunin mo ka. Na, oh, sige. Para mahayahay ka gamay. Puro na lang nato kaunon nga butangan sentral. Mukayo. Bukayo. Mukayo. Lagi. Mukayo nun din na. Gahit na diha putoy. Classmate ra ka. Oy, time sa mo irog sa ko. Oy. Gahit na sa. Mas gahi na eh. Gahit na di ay. Gahit na gyud dagway na. Kino na. Kino naman good. Kino naman di ay. Ano naman siya? Mura mag-ubos dito eh. Taas na dili una man siya. Ubos kayo. Kay katong ko sa taas katulo naman ganito gahit na. Pikas, dito sa pikas. Ha. Lami. Lame. Mag-iba challenge sa kanang wa na guba ang naw, di masilbi. Guba gitong naw. Ay ko po buyan. Nay kamay. So, oo, magpakamay. Kamay na. Tamis na gani na, kamayan pa nimo. Nadabitis na tanang kamay. Unsa man ladang? Punuan man na di abay oh. Oh, sige. Oh, dire oh, di kut magtunga ta. Tunga sa giras. Tunga ba na oy? Tunga 1/3 imo, 1/4 ako. Tamis man. Kung may panian, may panitay, pagikan ako dito, ba't may pakanigura? Karon na nanubo na. Kung ano ning bayabasa baka nang gagmayon. O ni Bisayang bayabas. Bisaya gamay pa hinog-hinog na. Mo ni giingon nga. Kung sa ato pa sa una, mga malnourished, way mga vitamins. Muna ihalas nga bisa. Muna nindutan. Ano bisan, hulot bitaw to na ako kuha. Kami itong Uy. Mo man ni ako mo man na. mm. Apan tubo lagi ha. Ako man panitan ka. Oh, liso ra mo, di ka panit. Na panit nun akong ganaham. Siya lang. Panit. Naman sa panit ang tambal kadi man ang upload. Kadto murag hinog na to ay. Kana. Kana o. Hinog na na. Sus bayot lagi mig bayabasan. Kaagi niya nang libon-libon. Ikaw, ang unod. Ito lang. Buyag. Lahi gid ang kung ano, lahi gid ka nang airport ka naka. Sus kakaong gitag fresh bay. Mga kuan diri mga gasa sa Ginoo. Ginoo. Di ah. Kani o. Tambal man eh. Guyabano. Guyabano, avocado ba? Kani di oy mura ni katupod ning imutang sa agtang kung kabuhion. Sani lagnob. Lagnob. Lagnob dai. Di ni lagnob. Dili oy, dili ni lagnob. Alawat ni? Ah, Mao gyud. oh di ara nakasunod na. Imong kumutod. Ipison. Duha na ka kuan, duha na ka adlaw ipison na balik-balik. May Magagi. asa man. Diba? Hindi ka no. Kakuan ipasod lang diyan. Oh, entrada. Entrada niya. Wala na po. Manilot. Yan na. Kuan siguro na. Yan na ang dito. Dunay pa rin na nakapag. Balay nga. Diri sa amo agi apil ipison. Oo. Ang pinagkat din ako. Pupubra po diya po. Dito sa lawas ng amin. So, di ka kapalit, di ka kaduol ay nalang. Kana may butong. Itaw yang. Aw kana. Uhigop dayon. Ikaw higop. Oh. Ikaw sa. Salo to. Sige na. Wala kalami. Dara videohi ta. Higop tag sabaw. Be, asa man. Oh. Sige, di hala. hawiri. Hala, dara kiss ko kayo. We will rock you. Oh my God, thank you Lord. Oh my God.
Put da na. Grabe kalami sabaw. Pris gugi na. Hala. Dili. Di pa yung sa kutsara. Siya lang si Ton. Kalami, grabe. Thank you. Oh my God, nakapamutong. Wala sa kuan. Wala sa plano. Oh, sa plano ba? Unyara, Asli. Unyara na, Asli. Oh, wait for a minute. Another one. Kuha si Mami. Sundan ko no kay ganahan na siya mo kuskus. Kay magkuan maglamaw may mga bay. Oh my goodness. Madugay pa tali ma. Di apa? Api na, ano na ta sa kuan? Dakong bato mali. Juhan na kita ni mama. Hakot mo dito butong. Madali ang mga buwang. Kani may butong kayo. Hala, butong na gyud to. Diri ka. Katong usa itulo na dito. Pwede na sad. Thank you. Oy, kaninduta ana gaw. Ashley, ari sa Ashley. Adto na, inom dayon. Ikaw na po. Taon pud oy. Hala. Kuto bagay ana on si kuan mo. Lagi sila mawon. Wala ni sabaw. Wa na sabaw. Na, problema ro mag-iiabutaan ni ron. Mao. Pastilan. Asli dili magkiata. Cute kay siya no, asa man siya pulipog or kana mo sakto. Sakto gid nga pagkabutong. Oy, My God. ang naong ni Dekab ka naguba ka ng aslong kaayo. No, you Imnos mami. ikaw inom. Oh, ruta para mahugasan ng lawas nimo. Kaninduta pud na ng kuan oy, kabug-kabug agaw o. Turkoy ba? Kanindot ana. Tabo? Nindot gid kaayo. Mo nay gwapo kaayo. Humana ka sa imong kuan gaw kanimong meeting. Muna man mi siya. Okay, basig nakadisturbo kita. Wala na. May kay insakto pud no. Ge. Muna na. Kini mo ni tag-iya tanaway ang Balay Mansion. Shout out yung bana. Uy, kisa ga shout out sa imong bana kay mo abot ba yan ni? Sige na. Diri. Live. Sige na. Sige na. Oh, sige. Live. Shout out. All over the world nagagaw. Ya, kalami sa butong. Pagigop og sabaw para kuan siya da iugasan na imong mga ugat diha. Oh, shout out sa mga Bigyo tayo. Hi sa mga kabarangay. Regalo naman niya. Pila yung followers ni mo niya ka? Sa YouTube Sa 50 kapin, 50k. Okay. Nana i-monetize ano? Oo. After pila ka kuan? Pag naka 1,000 subscriber ka na o 4,000 watch hours, pwede na ka ma-monetize, makasweldo na ka. Asa pala ni kuan mo iklias? Isend raman sa Google, Amo ba? mag-email ra sa amo ang nga na yung sweldo. Sige, fight. Dito mo tani ko sa ulo. Lingaw. kay Inday kay ate Charing gani kung ano nang iyang follower mga 60,000 na. Ang iya 50 point ang iya 50.6. Kapit na niya pa. So kani imagine kung ano na daghan magagatos naman taning iya gipang. Sa Facebook, 500,000 na jud. Hapit na 500,000 pero na-hack mo ito. Ay na ha. Ngay naghimo ko bagong account, gamay na lang followers kay wa ka bawong uban. Pero mo ra gyud imong account na kuan, wala lang kabalo. Ora gyapon nga, hindi kab gyapon. Gal. Kangkong fresh na bayabas. Fresh nga eba. Si Inday na in love gid ako kay bugas oh. Gibugas-bugas. Fresh nga butong dari. Oh. Ako intang igagaw si Inday Jen na. Amo nang tanod. Tanod in town. Barangay Kagawad. Barangay Kagawad ning among si Inday Jen. Gloria buyag. Dira pa.
Bidyuhan gini nako. Ang mansion. Higo ko sa bawal. Dira, bye. Mabasa tapi mama picture ko. Oh, sige, sige. Ato na ning ikuan. Mag-bye-bye na ta. Bye! Bye na. Next video, mga onamig lamaw. Yuhu! Grabe, bye! Whoop! Ah. Up! Alas papa. Naniuto na ka pa? Nagkuha pa baso dahil. Dari, do lang lamaw. Oh. Nagkuha pa baso. Sige, dira akong baso, original. Ah. Piting tamis-isa. Tamis kayo na. Tamis kayo. Tama na. Makita mabi. Oh. Ngay tagbaso ro. Lawiran. Oh, lami naman. Yes, snake. Diri, diri. Ayos pong naon, diri lamaw. Posa na. Mami. Kaluoy taga eh. Ka na si Kuan, si Jolie. Lamaw, dara nakitaan. Oh, nakita. Laki, nya na pa man ko na pasulagi. Ana. Bukas nakita. Video na. Juice mami. Ay iduol kay dako kay naong. Gunit ko na ko. Makaingon magana. Nga. Dito sa Kuan. Grabe. Pila sila dito angkol, dudong. Tulo na kay Unsay mo adi? na nako matita nga dad una ko. Dad na nako. Iko naglibot mo gani ko kunsa ang gamo ito. Wala san. Unya kining di adin ni sa Grabe. asa ko ni Ang sarap. Sarap sobra. ingon gyud si tata. Ingon gyud na si tata nga sus stasyon ang ato yung tabi ko kadako. Pila gyud ko mga Ay, do sa nang dai. Nay papo ato, papo. Mahaman naman to pabo. Wa na ni bukad ang lobot. Oh, wa ni bukad. Nakita ni ako na anak karon. Pagi mo ato gani ko dito ingon ko nga. Sa amuhan pag ito namo. Unya pa oy daghan. Unya karon na unya mo. Na kaayo. Grabe. Unya ka na sa malulas. Kami juin baba dako kayo. Pati pa tong katya rini dito sa butod pero ang tubo ang kay kamamo. You do not girl. Duha mo to ka You do not girl na siya ina. mo onay You do not girl. ang karon mo ginay gibugtaw karon. Do not lie is my fake. Wala ka tong gipinda ni Jose. You do not smell nice, my fake, fake, fake. My liar is my fake. Arwa na mo. Ay, mga puto, ang gihatag ko. Balik ma balik. Arwa na. You do not lie is my fake. My fake. You do not lie is my Katong fake. gipugan nila ni Mama. Balik, balik. Patag. Yeah, my liar is my fake. Ang fake mo kami siya. Ang fake ni siya. Maawa madako ba kay na? My God. Gikan kas kambanog, mula ka pag natos kambanog, kaya padulog ka. Utoy ni Dai, layo dai. Uy. Matigani kay Mama ko. Ay, bayarin na lang sila. Ari na lang tako to. Sige, dinhi na lang mi kutob. Nagpalaway na mi slamaw. Ako nagbayad ko Pila kami na.